Agang kibol. Kitabangan kag tutoy. Si imong mga anak kibol. Daghana nimong anak uy unom ka buok. Uy, atong alagang kibol dong na. Sus na nagpagutok siya eh. Mga alagang mga itoy. Bele. Wala na ka nagtutoy no? Naibog si Dudong, nagtutoy ang mga itoy. Nya siya nalutas. Tahan, nanggulimok ang iyang mga anak. Ako ang mga alaga, oh. Itong mga alagang mga itoy. Ngaon sila. Inom gatas. Hindi pa inom mo gatas? Ang kaluo. Bagusang tali. Ang bagong tali nag-apong, oy. Wow, di mo nag-away ng akong mga alaga, oh. Ang alagang itoy, alagang itoy. Uy! Ikid na. Naipon lagi sila kaon. Gimitoy kayo. Nasa gimitoy kayong alaga na kong nining. Cute kaayo. Naipon sa mga itoy. Di mo na sila mag-away. Ang itsay ay muna yung magkuy-kuy na kung pagtuglungsod. Ano na siya? Si Isay. Nana siya ay anak. Anak ni Isay ay si Tisoy po na siya, Tisoy. Cute kaayo. Ay, sus, pagkaluoy mani anak ni Isay. Yung anak ni Isay. Atong usa. Itong hara na din he. Yang gihingot anak niyang anak eh. Ni Isay.